buhaton ta sa pagsimba. Tanang iyang katawhan, tanang kanasuran, daygo nang iyang ngalan. Tanang adunay gininhawa, muday kong mo simba. Buhaton tang tanana lang kaniya, kay gibuhat niyang tanana lang sa ato. 1, 2, 3, go! Masayaw-sayaw ta, sayaw ngawit tihik-tihik. Masayaw sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudaig ta nga tinuray. Mulukso-lukso ta, lukso nga pinakakusog. Sige ilukso, tanan mo lukso, daigong ta ang Ginoo. Mupagpagpagpag ta, pagpag ka maglanog-lanog. Kini ang pagsimba nga gipangita sa buhing Dios. Daigong nato siya sa paday, na walay tihik-tihik, walay pugong-pugong. Buhaton ta sa pagsimba, tanang iyang katawhan, tanang kanasuran, daygo nang iyang ngalan. Tanang adunay gininhawa, muday kog mo simba. Buhaton tang tanana lang kaniya, kay gibuhat niyang tanana lang sa ato. 1, 2, 3, go! Masayaw-sayaw ta, sayaw ngawit tihik-tihik. Masayaw sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudaig ta. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban, welcome sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naguban og nagpanalangin kanatong tanan. Kanunay nga nagatiman og nagtagbo og nagtudlo sa matag usa. Og naglig-on sa atong pagtuo sa pagpadayon sa pagpangalagad o pagpaabot sa iyang mga saad nga ikaw ug ako iya gayong balikan. Dili nato gayud kalimtan nga sa atong pagpuyo sa kalibutan kinahanglan nakapokus ta sa mga saad sa Dios. Aron kita kanunay makapangandam. Aron sa ingon makasiguro kita mga kaigsuonan nga makasulod ta sa dapit nga way katapusan. Sa ato ang pagpanganda mga kaigsuonan hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, dili nato kalimtan ang gikinahanglan aron dili kita niya biyaan, dili kita niya kumbaga dili ta mabiyaan kinahanglan ato gayong tagaag panahon ang atong kaugalingon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios o pagbasa o pagkat-on sa mga pulong nga naa sa Biblia. Usa ka haom nga programa nga maoy gikinahanglan sa matag usa nga nagtuog nagpaabot sa mga saad sa Ginoo. Kini ato programa ang pulong mo kinabuhi ko nga walay laing gihisgutan kundi ang mga pulong sa Dios nga maoy mo andam ug pasangkap sa ato ang pangalagad kaniya. Sa ato nga pagsugod ni inimong programa ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig sa pagkamaayo sa atong buhing Dios ug ayaw kalimot sa pagpasalamat kaniya kay ang tanang butangan niya kanato mga igsuon gikan sa Dios o kini gihatag sa Ginoo aron atong magamit sa pagpadayon nato sa pagpangami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Nagkahiusa kami sa pagdaig, paghalad, pag-alagad kanimo. Tungod kay imo kaming gitudloan ug imo kaming giatiman sa mga pulong nga gikinahanglan namong madunggan, masabtan, maikinabuhi.
Salamat o Dios sa imong pag-amuma kanamo sa mga pulong nga maoy nigi mahimo nga takos sa pag-atubang unya sa katapusang hukmanan. Padayon mo kaming i-bless o Dios bisan pa sa amo karon nga panag-uban, imo kaming panalanginan ug tagaan mo kami kusog. Labaw sa tanan mabati namo ang imong presensya nga mo'y tuburan sa kalipay kalinaw ug mabati namo ang katagbawan sa matag usa namo kakinabuhi sa pag-alagad kanimo. Salamat o Dios nga sa among pagpadayon sa pagpaminaw kanimo adunay mga bahin sa among kinabuhi nga mausab bag-o ug salamat o Dios nga imusab kami nga panalanginan lig-unon bisan pa sa mga buluhaton nga karon among gisugdan. Iblas Ginoo matag usa bisan pa sa ako mga kaigsuonan nga mag-replay ni nimong programa. I declare blessing in Jesus name. Bisan pa o Dios sa mga matinud-anon malipayon nga nag-abag sa mga buluhaton aron mapadayon ang pagsangyaw sa imong mga pulong sa kalaing mga lugar. Ang ilang pag-share Ginoo ni imong programa imong nakita, imo usab silang iblas. Imo silang iblas Ginoo sa unsa may among nahimo, unsa may among nabuhat kay ikaw ang Dios nga nagasugo sa matag usa nga kinahanglan nga isangyaw ang imuhang mga pamaagi mahitungod sa panalangin. Nga panalanginan mo o Dios ang matag tawo nga mituo kanimo sumala sa among nahimo ug sumala sa among pagsunod kanimo. I declare blessing matag usa sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Maayong buntag, maayong pakiguban, dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan ug welcome sa tanatong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Good morning, good morning, good morning. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban, ilabi na sa ato mga kigsunan nga nagsunod sa ato nga programa. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw sa tanan ato mga kigsunan nga mo replay. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Naka-live ta karon mga kaigsuonan kay wala pa may lakaw pod kagabi na wala ko ka-live kagabi mga kaigsuonan kay na ako'y gitambungan nga birthday celebration sa ako ang ugangan unya gabi man nila gihimo ang pag-celebrar kay mas maay nang paingon ko no gabi kay na ako no tanan pong mga anak. Unya salamat kayo sa Ginoo sa kalampusan bisan pa wala ta ka-live kagabi pero ang mga pulong sa Ginoo padayon natong hisgutan sa kinabuhi sa atong mga kaigsuonan diri sa atong lugar Sitio Kaluktugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok, Cebu. Ang palukso ikabalos ko pagpasalamat Og ako san kadasig sa pagdasig kaninyo nga ang mga pulong sa Dios nga atong nakatunan sa pagtuon nato sa balaang kasulatan ato gyuning hisgutan sa matag Pinoy-anan. Good morning, good morning. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw sa tanan nato mga kigsuonan nga nagsunod sa ato ang FM station 101.3. Good morning kaninyong tanan. Ako nagtuo nga abli na ang inyo ha mga transistor radio, mga radio set, abli na. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mahitungod ni sa mga mensahe o tema nga gihisgutan ni Apostol Juan diha sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 13 hangtod sa 21. Og ako kamong gidasig sa pag-share gyud sa ato nga programa ayaw gyud ihikaw kini nga pulong sa Dios nga atong madunggan mabati diri sa atong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Ayaw ni ihikaw idalo ngadto sa imong mga anak, ngadto sa imong pamilya, mga igsuon. Karong buhi pata, makahimo pata sa pag-share niini ngadto nila. Busa ato ning himuon samtang doon na pa'y panahon ug dili nato kawangon ang gihatag sa Dios sa pagbuhat nato niini kay kita mo anay man gayod sa panahon nga kita kuhaon na. Ayaw gayod kalimte mga kaigsuonan ang giingon diha sa Biblia, ayaw pagtinapol, ayaw pagtinapulan kay ang mga tapulan wa gyud nay maani sa panahon nga siya mo atubang sa hukmanan.
Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw. Good morning. Si Mary Jane Kalidgid Rivera. Good morning. Og ni Sister Lini Celeste Labitad, malipayong buntag pastor og sa tanang na minaw. Sa pagkakaroon mga kaigsuonan ko sa Ginoo, akong gitun-an kun unsaon gyud pag record kay kini magkuntang dili ka ita antigong mo computer. Kining ako ang computer diri minaw-maor gyud taon eh. Unya kini ding computer nga gihatag gipil sa Dios ako daghan na daining mga software. Unya na daini tanan. Una nga salamat po ko sa Ginoo nga iya kong gigiyahan o iya kong gitudloan kay para masugdan pod ang ato ang mga masugdan og record ang ato ang mga nakompos na himong mga kanta. Daghan naman tang nahimong kanta mga kaigsuonan nga pag yun pod ma-record. Niya ato na ning hinahinayog record ang mga kanta pero ako pag yun ning gitun-an kay maulagi wala pag yun ko'y kalibutan aning pag-record mo nang naamay mga tutorial maupoy akong gitun-an pero usahay lisuran ta kay dili pod kaayo sila muhatag yun sa mga kumplitong detalye pero langan lagi pero mauna basing ra gyud mahuman-human ra gyud ni. Mayo nga buntag, mayo nga pagiguba ni John Tacloban. Mapagpalang umaga po, Pastor. Salum. Please pray for my wife suffering for stage 4 breast cancer. Ayaw nang kumain. Thanks be to God sa mga prayer niyo po, Pastor. Maupay na adlaw sa grasya sa Dios. Brother John, ligunon ka sa Ginoo og ayaw kalimot pagpasalamat kaniya kay ang atong mga pag-angpo ug mga hangyo tubagon gyud nas Ginoo. Dili kita maluya og akong gidasig ang matagusa ang atong iampo ang ato ang igsuon, asawa sa igsuon no nga naa sila sa gitawag pag-atubang sa balatian o kung kita magkahiusa uban sa pagtuo dunggon kita sa Ginoo o unsay dungog unsay tubag sa Dios kinahanglan ato ng dawaton nga malipayon o di pasabot sa Dios kita malipayon kung unsay kabubuton o gusto sa Dios. Mao man gini pinaka-importante nga makadawat ta unsay mga kanagyong unsay kabubuton sa Dios. Kinahanglan kandigot ang modawat. Si Diony Ilanan, isang mapagpalang umaga. Kahinomdom ko mga kaigsuonan, kato nga pareho na kog sakit nga leukemia. Kumbaga kaming duha pareho naming naa sa stage 4 cancer. Ang leukemia wala man na sa stage pero tungod sa gikusgo na sa among cancer matod pa sa among doktor nga nag-atiman namo kay 69 mami ka mga pasyente sa chronic myelogenous leukemia or CML 60 mi ka pasyente sa kag 60 ka pasyente mga kigsona na apay mga batanon pa na apoy daran nya matud pa sa mga doktor nga nag-atiman namo kay giatiman magyud mi kani adto samtang ga cancer pa ko kanang matud pa nila nga kining inyohang sakit nis dato kay mahal ka ining inyohang tambal kay ang inyohang tambal kung paliton ni Ris Pilipinas tag 1,200 per tablet unya dili man na pwede tumaron og tulora ka tambal dili pod pwede nga tagsa-tagsaon ang pag-take gyud sa maong tabletas para sa amo ang cancer dili na siya pag-ayo pagtangtang sa cancer kun dili pag-prevent lang na pugngan ra niya ang cancer nga dili mo daghan mao ra po toy trabaho ato unya dunganon gyud tong upat ka tabletas unya sa usa ka tabletas 1,200 per tablet perting dako sa usa ka adlaw 4,800 ang gasto muna nga ningon ang mga doktor nga kining inyong sakit pangdato ni unya salamat sa Ginoo nga ang Dios ra gyud nag-provide ato mga pila ko kabulan di ko kahinumdum og pila ko kabulan nga nag-take ato
Gipadaygan ko sa Ginoo nga muundag ko sa kong trabaho, unya mo puyo ng simbahan. Mo nang nakapuyo kog simbahan sa opera, kay duha ka tawo nga nagkadawat og panan-awon. Usa katong kauban akong bodyguard sa usa sa mga dato diha sa Mandawi. Sa kapulis nga gipadaygan sa Ginoo nga paundangon ko, unya ako tusang giingnan nga kung gikan na sa Ginoo, padaygan sad ko anak sa Ginoo. Unya gipadaygan man ko sa Ginoo, motong niundang ko nimpuyo ko sa simbahan sa opera nga maupoy akong gidala while nagtrabaho ko. Ug didto ko nagsugod og paghimo gyud og mga kanta, nakapokus ko og nakahatag kog panahon gyud ngadto sa Ginoo. Unya mo na nga ang nabantayan nako ato hinahinay nga giayo ko sa Ginoo. Mo na nga ako gyung nabantayan mga kaigsunan nga ang kinabuhi gyud nato sa kalibutan do na gyud nay atubangon, og ang matag atubangon nato do na gyud nay solusyon. Do na nay mga pamaagi ang Dios sa mga atubangonon nato. Kunya daghan ka ito nga mga pamaagi nga ako ang paminaw gikan sa nagalaing mga gikan sa nagalaing mga tao, mga doktor, unya ni abot nako og mga herbal. Pero mo na to nga giingnan ko sa Ginoo nga mupuyo kog simbahan. Sa dihang nipuyo kog simbahan, mga kaigsunan, dito nga nakabaton kog kumpletong kaayuhan. Unya sa dihang naayo ko, ang katong akong mga classmate sa leukemia, nanawag nako ang iyang anak kay 50-50 ang iyahang mama. Unya ang bana ato hapon dato kay sila 50-50 des chungwa. Ako siyang tagaan og panahon nga makabisita kay ni hangyo mangyud pud siya nga bisitahi akong mama pastor dito ko sa chungwa. Tulo ko kaadlaw dito nga atang kuyog sa iyang anak, kay nihangyo ang iyang anak nga dili niya pabiyaan. Ko silang kuyugan, unya ingon gyud ang iyang anak dong, pastor ayaw gyud sugot nga mubiya si mama nako kay bugtong ra kong anak. Unya si mama rabi gyud akong kauban, kay ang akong papa to abi as Japan. Ayaw gyud sugot pastor nga mubiya ako ang mama. Iko dong ayaw gyud og kaguol, ayaw gyud og kanang bitawng gamita ang imong pagkatawhanon. Ablihi imong kasing-kasing una aron makadaig ka sa Ginoo, aron makapasalamat ka. Kay usa man gud sa problema kung dili ta ka bitawng dili nato madawat ang unsay gusto sa Ginoo. Kay kung dili ta kadawat, di man gud ta ka pasalamat sa Dios. Kung dili ta ka pasalamat sa Dios, ang Dios mga kaigsunan nga naghulat sa atong mga pagdaig pagpasalamat nga maoy iyang kalipay, kay mao magyud kalipay sa Dios kini makapasalamat ta. Kung magpasalamat ta sa Dios, malipay ang Dios. Unya kung malipay ang Dios, naay porsyento nga tubagon tas Ginoo. Ihatag sa Ginoo ang atong mga hangyo kay napahimaya na lipay man ang Dios nato. Unya ako siyang giingnan dong, kuha aning mga habak sa imuhang inahan. Unya magampo ko. Kay gitangkilan man to nilag mga habak tindaghana, unya mahal pagyud kay mga habak. Kay dato god na ihabak na 30,000, 10,000, na 12,000. Nya saksi gyud ko. Kani gipakuyog pa ko sa katong gipalitan nila sa habak. Nakuyog sad ko dito. Akong gipanid-an para makasaksi gyud ko nga kanang unsa gyud di ining mga yam-yaman niya galinian ang mga pasyente sa dito. Perting pagkadaghana. Naman to dapit dihas Negros, dihas Occidental. Unya ako sang giingnan dong kuha aning habak para paminawon ta sa Ginoo.
iyang gikuha, iyang gitangtang. Sa diha nga natangtang, nagsugod kog ampo, gikan gud sa pagtangtang, hangtod mo abot ang doktor, mo kuan nasad ko, mo undang nasad ko, o niya napoy nurse, mo undang nasad ko, naarapod ang iyang anak, yan na sila'y kana bitang pamalihugan lang nga mao ni paliton, mao ni kuhaon, mao na nga sige kog ampo, tulo ka adlaw kuyugan ako sila. After 3 days na kita na mo nga di okay ang ihang inahan, wala na tabang-tabanga, kanya manggawas na gutong tubig diri sa iyang kuan kanang bukton. Human ato ni uli ko, usa po ko kasimana nga mihigda, naglubog nang higda gyud pahuway. After sa pila ka bulan nanawag nang nakauli, unya process na siya sa Japan kay adto siya magpa-transplant. Pag abot sa pila ka bulan nga paingon na gyud sila sa Japan, ang problema kay nimbalik ang leukemia. Nya atong panahon na ayon ako, pareho ra gud mi atong leukemia, pareha ra pod ang gikusgon sa leukemia nga nasa among tagsa-tagsa kalawas, lamang giayon na gyud ko atos Ginoo. Balik mga kaigsuonan kay naman po di ay mga orasyon nga gipang entertain kay mga igsuon po ato, igsuon siyang mama, napoy mga kailang mga orasyon. Moto nga akong giingnan ang iyang anak nga, dong, kung dili gyud ma kana bitang dili mawa ang inyong pagsalig sa mga orasyon, dili gyud na mawa pod kanang gusto nato nga kuhaon sa Dios. Kay ang mahitabo man gud ana nangayo ta sa Ginoo ug ka ayuhan milagro, nangayo man punta diri sa pikas nya kung maayo na ang testimonyo ana nato lubag-lubag, magpatestimony ta nga giayo ta sa Ginoo, unya moingon punta sa mga tao nga akato maayo putong tabalana, unya di po siya ka buot kay anak gusto mas mama. So matong nahihatabo mga kaigsuonan nga ikuha gyud ang iyang mama, og akong gipasalamatan pod ang Ginoo nga gilig-on sa Ginoo og gipasabot ra pod gyud siya og nakasabot para gyud siya isip bugtong anak sa iyang mama nga nibiya. Muna nga ako gyung giklaro gyud sa matag usa karon nga kung doon na tay pangayoon sa Ginoo, wala tay dapat pangsaligan panglain. Like example, nangayo ka og kaayuhan, kung nangayo kag kaayuhan unya ning dango pug kag mga tambalanan, mga binisaya or kaha labi na gyud anang mga orasyon, mga habak-habak, sa daghan akong mga nasinatian o mga tuig na diin ko nangalagad sa Dios, kuyog pagyud sa akong papa sa una. Kay ang akong papa na magyutoy orasyon. Ang mga tao nga gitambal-tambalan sa akong papa pinaagi orasyon ug pinaagi pudto sa pagampo kay naapoy ampo-ampo sa papa. Duha man to iyang dala. Mga tao ato nga giampo-ampuan nga katong na ay mga grabe yung balatian, gyud madala. Patay gyud. Pero ako saksi sa akong nasinatian mismo sa akong kaugalingon na kung mangayo ta sa Dios, unya wa gyud tay laing dangpan, wala tay laing saligan, wala tay lain nga tuuhan ba, wala tay laing paminahon, wala tay laing dawaton nga mga pamaaging pagtulunan mahitungod sa pulong kaayuhan, ihatag yun sa Ginoo. Kay sa akong nasinatian mga igsuon 100% giayo man gyud ko sa Ginoo. Kay 2011 ko nag-cancer hangtod karon, kapi naman sa napulo ka tuig
wala namang gid ko moingon tang na ako'y kanser. Munang gihatag yun sa Ginoo ang kumplitong kaayuhan. Unya gi surrender na gud nako tanan. Wala na ko mo take og mga tambal. Wala na gid ko mo take og tambal. Pero naay mga pagpadayag atos Ginoo. Naamay mga pagpadayag yun ang Dios sa iya mga pamaagi nga mahimong tukma gyud sa mga mensahe nga iyang gibilin kanato. Ug maunay angay natong sundon. Ug usa sa mga giklaro gyud nga gipadayag sa Ginoo aron makabaton tag kumplitong kaayuhan. Kana bitawng naatay pangayoon. Pero malipayon tang mudawat sa unsay ihang desisyon, unsay iyahang kabubuton, unsay iyahang ihatag atubag. Kung ang tubag sa Dios, yes, dawaton. Kung ang tubag sa Ginoo, no, or paghulat. Kay pwede man gud nga moingon ang Ginoo hulat sa. Pwede pun moingon ang Ginoo nga dili. Sama sa gihangyo ni Moses. Miingon ang Dios nga Moses di na pwede. Katong mga tao nga nakasala lang nako, maura kay akong papason, wa kay labot, kay wa kakasala. Ako nang desisyon. Muna nga kung unsay desisyon sa Dios. Ingon nga kita nagpaabot sa saad sa Dios ug nagalagad kaniya. Hari siya, Dios siya, Ginoo siya. Igsuon ko sa Ginoo, unsay desisyon sa Dios. Dapat malipayon ta. Dapat mudawat kita. Kay kung madinawaton ta, timan pag duna kay ihangyo sa Ginoo, ang Dios nga atong gilagaran, matandog ang ihang kasing-kasing, nga muhatag yun na siya sa atong gihangyo. Muna nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo, ang mga imposibleng butang o mga imposible nga kana bitawng atong gipangayo sa Ginoo diha posible. Pero mo na kinahanglan ang atong kaugalingon nakaalain, nagkinabuhi, sumala sa mga butang, pinulungan, binuhatan nga makapalipay sa Dios. Maibuntag maayo nga pakiguban ni Diony Ilanan, isang mapagpalang umaga. Wow. Maayong buntag, maayo nga pakiguban Brother Diony, o maayo nga pakiguban ni Alabel Boxmaker. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban, dalaygon ang Dios, ilabi na sa atong mga kaigsuonan diri nga nagasunod na og hatod nag mga mensahe. Si Aperdo Inri, good morning pastor. May buntag nimo diha brother Aperdo. Si Judith Rojo, maayong buntag pastor. Gideon Parabo Surigao Sur, may buntag sa mga kaigsuonan dihas Parobo. Si Maiti Managat, maayong buntag. Si Marcos Monticelio, maayong buntag. Maayong buntag Pastor Gideon og sa tanang gasubay ni ining programaha. God bless everyone. Watching here in Calatrava, Negros Occidental, Pastor request og kanta Pastor Walay Sama. Sige ako ni nga pangitaon diri ang imuhang request Walay Sama para ato ni nga matagaan og pagtagad. Bation kang kaluya sa pagpasan ning kasakit ning kalibutan. Walay Sama diri lang sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Ato ning tagaan og pagtagad sa ato nga panag-uban. Good morning ni Emeline Valizar, mahusay. Good morning Pastor Gideon og sa imong pamilya og sa tanang viewers, dalaygon ang Ginoo sa tanang panahon. Mayo nga buntag ni Ilse De Villares og may buntag ninyong dihate Nong Ramon, may buntag nimo diha dong Nong Ramon og sa tanan na ninyong mga anak
Jason, Benji, may buntag ninyo diha tanan. Ni Wincy, may buntag og sa tanan nga mga kalugtuhanon. Good morning. Si Hazel Balili Ganyulon, blessed morning pastor. Amen. Salamat kaayos niyong pagtumbaya. Si Evelyn Serafin, good morning. Sister Bernadette, good morning sis. Good morning, ang Diyos magpanalangin. GPC Santiago, good morning pastor. Og sa tibok igsuon kauban sa imong pamilya. Matud pa ni Maiti Managa, dalaygon ang Ginoong Dios sa kanunay daghang salamat kaayo sa imong kaayo Ginoo. Maayong buntag pastor og sa tanan ang grasya ug kalinaw sa atong Ginoong Hesus Kristo mag-uban sa tanan. Ang gugma, higugmaa ang Ginoo sa tibok mong kasing-kasing. Pastor, nag-require sa atong Ginoo pinasikad sa pagbati lang o sa buhat o ang diha. Higugma ang Ginoo sa tibok mong kasing-kasing ba pastor, na gi-require sa atong Ginoo pinasikad sa pagbati lang o sa pagbuhat o ang diha. Daghang salamat pagtubag pastor. Kung tinuod tang nahigugmas Ginoo, makit-an gyud nas buhat ang pulong nga tinuod ba? Tinuod atong pagtuo, tinuod ato ang gugma, dili maguna makita sa pulong. Maubitaw nang gipakita sa Dios ang ihang gugma, pinaagi siyang pagpadala siyang bugtong anak. Unya nasayod ba gyud ang Dios nga dili sayon ang masinatian sa iyahang anak diri sa kalibutan, kay ang mga anak, ang mga tao sa kalibutan puno biya sa kana bitawng kasalanan. Muna nga iya gyud gipakita ang ihang gugma. But ipasabot kini bitawng higugma ang Ginoo. Ang tinud-anay ana nga mensahe makit-ana sa ato ang mga nahimo. Kung nahigugma tas Ginoo pero wala na mabuhat diha sa ato ang mga buhat, ang giingon sa Biblia, nangilad rata sa Dios nga dili dita kailad sa Dios. Kumbaga nangilad ra mo sa inyong kaugalingon. Mao na nga ingon si Santiago nga kung gatuo mo nga nangilad mo sa Ginoo, inyo rang giilad ang iyong kaugalingon, pinaagi sa pagtuong makailad mo sa Ginoo. Mao na nga kining higugma ang Ginoo sa tibok mong kasing-kasing. Sa imo nga pangutana, ang tinuod nga gugma makit-an gyud nas buhat, dili lang na sa sulti. Si Albert Palomar, good morning Pastor Gideon, salamat sa maayong nga kabuntagon. Thanks God, makadungog na pod sa pulong sa Dios. Request ko katagbawan, salamat. Sige, ako ra ning iandam-andam dire kini inyohang mga request. Oras sa nga programa alas 8:17 o niya magsugod na taog hisgot sa pulong sa Ginoo kay ni sayo ko karon o niya lang ko mamahaw. Ang ako ang gi-practice man gyud nga matag buntag ako mo inom gyud kog ininit nga tubig. Niya dili pa gyud dayon mukaon para ang ininit nga tubig makapenetrate pud gyud sa ato ang tiyan. Og salamat sa Ginoo nga makadungog tas mga pulong sa Ginoo karon nga kabuntagon. Daghan naman nga nagpadalag mga mensahe, mga iragig kog mga iragig kog pasensya mga kaigsuonan nga dili tanan ako mabasa. Si Roby Pansoy, truth jud pastor, kay wala man imposible sa Ginoo kung kita mag-ampo niya bisag atong sakit na pangalan, pero wala imposible sa Ginoo. Una nga sa tanan nga mga taong nagtuos Ginoo nga nahiuna nato mga kaigsuonan ko sa Ginoo, sila ang atong ehemplo. Naay mga tao diha nga nagtuo sa Ginoo nga atong makaplagan sa Biblia nga nagampo nga gitubag sa Ginoo. Naapoy mga tao diha nga nagampo nga misakripisyo gyud nga wala pod ihatag sa Ginoo ang ilang gipangayo. Example mga kaigsuonan sa kinabuhi ni David. Wa man gyud to ihatag sa Ginoo ang gipangayo ni David nga maluwas ang iyang anak.
patay man gyud tong iyang anak. Unya mahal biya kay ito ni David. Pero sa diha nga namatay gyud ang anak, wala man pod mahayi ni David ang Dios. Natingala naman gani ang iyahang mga kaila, iyahang mga amigo nga kinis David ba? Samtang nga katong himalat yon pang iyang anak. Ga butang og abo didto sa pagabutag abo dayong ga sulob og sako, ga puasa. Karon noong namatay gyud iyang anak, bimbakon ring naligog nagilis. Ngano man? Kay David nakasabot sa Dios. Gidawat ni David ang tanan. Ya kung imong lantawon, nakit-an sa Dios si David. Duol kayo ang kasing-kasing sa Dios ni David. Muna kung imong tan-awon si David, gitagaan siya anak nga maalamon nga walay makalabaw kaniya sa nga naas tibok kalibutan, si Solomon. Inaana na siya mga kaigsuonan. Kantigo ra gyud ta nga mudawat, importante kantigo ta mudawat. Dili maayo nga kanabitawng mambugos tas unsay ato ang gusto. Si Jesus doon na siya'y panagingnan. Maingon ang Ginoo nga, Amahan, kung mahimo, kuha kining kupas sa mga kasakit, pero ang imo rang pagbuot may matuman. Sa gihimo na sa atong Ginoong Hesukristo, ato gyung makita nga kanang unsay gusto sa Ginoo, unsay gusto sa Amahan, kinahanglan ato gyud ang dawaton. Ato nang dawaton para makapasalamat ta sa Dios, para makadaig ta sa Dios og malipayon tag mga lagad kaniya. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan nga mga pulong sa Dios mabasa diha sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 13 hangtod sa 21. Ato ning sugdan mga kaigsuonan para makahuman ta karon sa ato ang paghisgot ni ining pulong sa Ginoo. Atong basahon mga kaigsuonan o ablihi inyong Biblia diha sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 13 nag-ingon, gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Og makasalig kita sa Dios nga bisag unsay atong pangayoon kaniya sumala sa iyang kabubuton. Dunggon gayud kita niya. Og kay nasayod man kita nga mamati siya kanato, masiguro usab nato nga iya nang gihatag kanato ang atong gipangayo kaniya. Kun may makakita sa iyang isig ka magtotoo nga nakasala apan sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios, hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtotoo kini alang lamang ni adtong nakahimog sala nga dili ikamatay. Apan adunay sala nga musangpot gayud sa kamatayon og dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong apan dunay
sala nga dili musangpot sa kamatayon. Nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala, kay manalipod man kaniya ang Dios. Og dili gayod makahimo kaniyag dautan ang yawa. Nasayod kita nga iya kita sa Dios og ang tibuok kalibutan na ulipon sa yawa. Nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Dios ug mihatag kanatog sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios. Sa iyang anak nga si Jesucristo, siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga dayon. Mga anak, likay ninyo ang mga Dios-Dios. Siguro sa sa inyong pagpaminaw niini, naadayoy pangutana sa inyong hunahuna nga moingon nga doon na di ay sala nga kana bitawng dili makapaimperno. Unsa man pong salaa? Kanang nakalapas ka, kanang nakasala ka, sala nga nang wala nimo kanang wala bitaw nimo tuyua. Maunay mga sala nga mapasaylo. Kay ngano man, tan-awa ra gud ang giingon dinhi sa 18, nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala, kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios ug dili gayud makahimo kaniyag dautan ang yawa. Lubuti pasabot, ikaw nga naa sa Ginoo, panalipdan ka sa anak sa Dios. Unsaon man pagpanalipod ni Jesus Christ, pinaagi sa pulong sa Dios, pinaagi sa iyang mga pagtulunan, pinaagi sa iyang mga pulong. Kung ato ragyong dawaton og ikinabuhi ang mga mensahe ni Jesus Christ, wala gyoy mahimo si Satanas sa atong kaugalingon, sa atong pamilya, sa atong kinabuhi. Mao ni gisiguro gyud dinhi. Pero kung naamang gani mahimo sa tao nga sala, dili na siya tinuyuan. Maunay mapasaylo, maunay sala nga kana bitawng na ay kapasayloan. Pero katong mga tao nga bisag kabalong sala, hala buhat ra gyud, bisag ikaligot-got sa Dios, buhat ra gyud, kay naas ilang pagtuom ang Dios mahigugmaon, ang kaluwasan grasya, pagpangabusar na siya. Wala na sila muamping sa mensahe sa Ginoo. Mauna nay mga tao nga wala kanang dili makahimo ang panalipod tro sa pulong sa Dios. Kay dili naman pulong sa Dios ang ilahang gisunod, kundili ang ila namang pagbati, ang pulong naman nila mao'y gisunod. Mauna nga ang sala nga mapasaylo, katong sala nga wala nimo tuyo katong nakalapas ka ba. Pero alang sa mga tao nga nagtuo Ginoo, niya sige ra pugbuhat og sala, bisag nasayod silang sala, igsuon ko sa Ginoo, labi na gyud sa mga nagwali na, labi na gyud sa mga nagdalan na sa buluhaton, sige ra pagyapog pangabit. Ingon ang Biblia nga, pasagdi ang mga makasala sa pagbuhat og sala, pasagdahi ang mga matarong sa pagpadayon sa pagbuhat sa matarong nga buhat, kay matag usa gantihan man. Muna nga nganong pasagdan mga kaigsunan, kay kung imo na silang rebyukon, ikaw mo'y dauton. Katong mga tao nga dili na mo dawat sa imuhang pagbadlong, nga kung imong badlongon mo insister pod sila nga ikaw wa kay sala, na may mga taong inana. Muna nga pasagdahin na sila, iampingi ang kaluwasan nga naa nimo. So aron ato ring mapisa-pisa, ato ning tagsa-tagsaon. Ang bersikulo 13 mga kaigsuonan,
Naamang gikoy Biblia ang gigunitan diri. Ingon din gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Ang mensahe ni ini mga kaigsunan naghisgot ni sa tinuod nga kaluwasan. Og giklaro din nga maangkon lamang sa tao ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Kang Kristo dili sa simbahan. Kay daghan kaayong mga pagtulunan karon nga naghisgot sa kaluwasan nga gibarugan sa simbahan nga dili na magsukad sa balang kasulatan. Dili na nimo makaplagan sa balang kasulatan. Kung mabasa man gani pero putol-putol ra. Daghang kairong nagtuo og nagwali nga mga simbahan nga ang kaluwasan ang kinabuhing dayon ang pagsulod sa gingharian sa Dios mabatonan pinaagi sa pagtuo lamang. Wa na magkinahanglan buhat. Unya dili man na maoy gipakita gyud sa Biblia. Ang pagtuo maunay pundasyon aron ang mga pulong sa Dios imong mahimo, imong mabuhat. Ang mga pulong sa Dios na diha ang mga pamagi, na ang gidili, na ang gitugot, na ang mga balaod o patakaran. Kung naa kay pagtuo, buhata ang unsa may mensahe ni Kristo. Buhata kung unsa may gitudlo sa Ginoo. Pero kung dili ka kabuhat, bisag kapila pa kamo angkon nga naa kay pagtuo, wa gyapon nay kapuslanan atubangan sa Dios. Kaya ang tinuod nga pagtuo, mibuhat, mituman, mihimo sa mga pagtulun-an ni Jesus Christ ug sa mga pulong sa Dios nga gibilin diha sa Biblia nga para kanimo. Kay kung igo ra nato ng basahon ug igo ra nato ng isangya ug ipanugid sa uban nga kita mismo wala magkinabuhi, ay kapuslanan. Mao na nga ang tinuod nga tao nga nagtuo, klarohon ra gyud nato, mituman. Kung ikaw mintuman og mibuhat sa mga pulong ni Kristo, mga pulong sa Dios nga iyang gibilin diri sa Biblia, ang imong pagtuo makaluwas. Ang imong pagtuo mga kaigsuonan makapasulod nimo sa kinabuhing walay katapusan. Mao gyud nay gipakita sa Biblia. Pero kung ang imong pagtuo tuo kas Ginoo, tuod kas anak, tuo kas sa amahan, pero wala gani ka mubuhat sa iyang mga pagtulunan, imo ra gilimbungan ang imong kaugalingon. O nagiklaro gyud sa libro ni Santiago nga patay ang imong pagtuo kung ang imong pagtuo ang imo ra kaugalingon mo'y gisunod. Ang pinakapunto dinhi sa bersikulo 13 mauning ang kaluwasan, ang tinuod nga kaluwasan maangkon na sa tao diha sa pagtuo kang Kristo, dili sa simbahan. Kay daghan kayron sa ako nang gikaingon, daghan kayrong mga gitudlo sa simbahan nga wala na gyud sa Biblia. Nya unsaon nimo pagkasiguro nga ang gitudlo diha sa inyong simbahan wala sa Biblia kung wala ka magbasag Biblia? Igo ra po kang nagbasag Biblia katura pong mga bersikulo nga ilang gihatag, pagdipinsya sa ilang doktrina, aron ka makaamgo, aron ka makabantay, aron ka makatugkad nga ang mga giwali sa inyong simbahan gikan gyud sa Biblia. Tagaig panahon ang pagbasa sa Biblia, tagaig panahon ang pagtuki ni ini. Dili ayaw tuguti nga ang mga pastor ay maoy mo trabaho ra nas pastor, ang mga magwawali ray magtuon. Ayaw gyud na batasana sa imong pagkakristohano. Di gyud kamo uswag ana, dili gyud kamo lambo ana sa imong pagpangalagad sa Dios. Alang sa mga taong dili kabalong mobasa, wala na gihiklin sa Dios. Kung di ka kabalong mobasa, na may mga anak nimo, na may mga apo nimo, kabalo man ang mabasa, una kay authority sa pagsugo anak nila, basahi kog Biblia. Unya pasunod gyud. Dihas inyong balay, pwede mo mag Bible reading. Kay kung
sa imuhang kauban dihas imong Pinoy-anan, mapaapo, mapaanak, unya nagbasa na silag Biblia, unya dili ka kabalong mo basa, sama ra nga nagbasa kag Biblia kung maminaw ra gyud kas ilang gibasa. Ang uban moingon nga ang uban gani mga kigsunan tungod sa ilang kabisi bisag wala gyud nila himo ang rason nga ang ilang kabisi maoy nakababag aron dili sila ka dungog sa pulong sa Dios. Ang ilang hibuhat mga kigsunan bisan nagtrabaho sila nakahidsid sila ug naminaw sila sa mga pulong sa Dios kay naay may mga apps mga kaigsuonan nga ang Biblia itabi naay mo basa sa Biblia unya maminaw ra sila sa headset, so sama ra sila sa nagbasa pero dili gyud na pod maoy anaron kung makabasa ka. Kung makabasa ka, taga iyog panahon ang pagtuon o pagkigsulti sa Dios pinaagi sa Biblia. Hinumdumi ang pagtuo gikan sa pagpamati sa pulong sa Dios, dili sa pulong sa simbahan. Ang tinuod nga pagtuo nga makaluwas sa tao, pagtuo gikan sa pagpamati sa pulong ni Kristo. Timan niha sa pulong ni Kristo. Kung ang pulong ni Kristo mao imong nasabtan na dunggan, timan ini dili gyud katalikdan ni biyaan o kalimtan sa Dios. Sa iyang pagbalik pangitaon ka. Sa iyang pagbalik pangitaon gyud ka. Mga igsuon, ayaw gyud tuguti nga sa imong pulong pagtuo mga pulong o doktrina sa simbahan oy imo rang nadunggan. Hinuon paningkamuti ni aron ang tinuod nga kaluwasan imong maangkon pinagi sa pagtuo kang Kristo. Siguro hang ang imong nakatunan pagtulon-an ni Kristo. Mensahe sa Dios. Kay kung maunay imong nakatunan ang atong Ginoong Hesukristo mipasalig kanimo ug mauni basihanan nga duna gyud tay kasiguruhan sa kinabuhing walay katapusan. Kay pinasikad sa imong pagtuo o pinaagi sa atong pagtuo kang Kristo makabaton gyud tag tinuod nga kaluwasan. Usa kini siya kapasalig kining maong bersikulo mga kaigsuonan. Pagpahinumdom ni sa mga tawo nga tinuod gyud nga nagtuo kang Kristo. Ang mga tawo nga tinuod nagtuo ni Kristo kanang tinuod nagbuhat yun na sa mga pagtulunan ni Jesus. Gilig-on ni Jesus sa ihang pagwali sa iyang mga apostoles nga gisulat ti Apostol Lucas man siguro na. Akong kuhaon ning usang Biblia mga kaigsuonan, gamiton ako ning apps Bible. Lucas 11 gilig-on niya ni Lucas 11:28. Ingon din apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios og nagtuman niini. Wala gyud si Jesus moingon nga bulahan ang namati, bulahan ang may pagtuo. Ang tinuod nga bulahan katong naa kay nadunggan nga imong gikinabuhi samtang buhi pakas kalibutan. Pero kung naa kay nadunggan wala nimo gikinabuhi kay dili na kinahanglan ang maayong binuhatan. Giilad ra ka ana. Kay ang giklaro sa Dios. Maghisgot na ganig bagong langit. Maghisgot na ganig pultahan sa langit. Walay bisan kinsa nga tao nga pasudlon didto nga nagkinabuhi nga naa sa sala or hugaw. Walay bisan kinsang hugaw nga makasulod dito. Hugaw gunahuna, hugaw kasing-kasing. Daghan mang mga tao nga nagtuo hugaw gunahuna gihapon. Daghan mga tao nga muingon nagtuo siya sa Dios, nagsimba sa Dios pero hugaw kasing-kasing. Si Jesus miingon, mailhan nimo ang tao nga hugaw kasing-kasing. Pinaagi sa ilang mga pulong. Daghan kay mga tao ron nga nagtuo grabing mubarog og simbahan kusog rang mamalikas. Kusog rang manunglo. Walay gugma. Walay pulong sa gugma nga imong madunggan.
Daghang mga tao nga musukol sa mga pastor, maghari-hari sa mga magwawali, tigbutang-butang, murag sila'y sakto. Ug ayaw tuguti nga usa ka nga makit-an kas Ginoo. Ayaw pagsalig sa pulong pagtuo. Unya ang imong kinabuhi way klaro, ikaw ray nag-ilad sa imong kaugalingon. Ang gipakita o giklaro diri sa Biblia, kung naa kay pagtuo gikan sa mensahe ni Kristo. But ipasabot, imong gikinabuhi. Kay ang mensahe ni Kristo mao man ni. Mao ni mensahe ni Kristo. Kung nagtuo ka nako, musunod ka nako. Magkinabuhi kasama ni Kristo. Dili kay nagtuo ka, magkinabuhi ragyapon ka nga kalibutanon. Dili kay nagtuo ka, magkinabuhi ragyapon kang yawanon. Nga sige ra kag pamalika, sige ra kag panghiyawa. Na unsa may makatabang nimo aron mo undang ka niining klase nga batasan. Paria ang Dios, paria si Jesus, ayaw ang imong kaugalingon. Usa manggod sa mga problema manggod sa tao. Nga kun unsa iyang nabuhat murag abilidaran na kaay siya kaysa iyahang isig ka tao or kauban sa iyang Pinoyanan. Kung unsa siya kabisi, murag mas busy siya or mas abilidaran, mas nabuhat niya ang tanan. Muna nga, usahay manggod, kung maunay atong nauna, hilas na kaitang manulti. Pero dili inana si Jesus Christ. Tan-aw ra gud si Jesus Christ. Bisag unsa ang iyang nahimo nga maayo, natabang, nabuhat, wala nato siya makit-i nga nang hinambog siya. Wala. Hinuon, pabilin siyang mapaubsanon at ubangan sa mga parisiyog sa disiyo. Gani mulikay siya. Wala say panahon sa pagigsulti sa mga tao nga murag sakto. Pero wala na di as Ginoo. Munang ka ng mga dulo debate, wag yun ay ayon. Dulo debate mahitungod sa pagtuo sa kaluwasan, wag yun ay ayon. Mao na nga sa ato nga programa, kung naamoy mga pangutana, tubagon ako na siya pinaagis Biblia. Pero kung kasagaran, mao ni siya kung naamoy mga pangutana nga nanamoy kaugalingong tubag, ayaw na lang pud mo pangutana. Pero kung naamoy tubag nga giusturan ninyong klaruhon, kung insakto ba ang inyong tubag sa inyo pong pangutana, entertainon mo kung inyo ning ipangutana diri sa itong programa. Versikulo 14 nigingon dinhi 14. Og makasalig kita sa Dios nga bisag unsay atong pangayoon kaniya sumala sa iyang kabubuton. Donggon gayud kita niya. Kini usan ni siya katin-aw nga mensahe. Usan ni siya katin-aw og klaro kaayo nga pagtudlo ni Apostol Juan. Kumbaga gikumpleto ni Apostol Juan ang pagtudlo mahitungod sa pagpangayo. Dili lang si Apostol Juan, kundi gikumpleto na ni mismo sa panahon pa ni Hesukristo. Gi-review ra ni Juan. Gipahinumdum man lang ta sa mga mensahe nga gikinahanglan natong masabdan. Si Jesus Christ, imong makit-an didto, kung mangayo ka, tagaan ka. Kung mangita ka, makakaplag ka. Kung manuktok ka, ablihan ka. Kanang tulo ka pulong, dili na siya pwedeng bulagon. Pagpangayo, pangita, panuktok, ayaw na siya bulaga. Nga igo ra kang mangayo, pero dili nimo pangitaon. Igo ra kang mangita, pero dili ka mangayo sa Dios og giya. Timan ini, kanang giingon diha sa Mateo 7:7, dili na siya pwedeng bulagon.
nga sige ra kag pangayo, sige kag pangita, pero wala kay pagpamalandong sa Dios. Wala kay pagpamalandong kung unsa may gikinahanglan nimong buhaton aron makaplagan nimo ang imong gipangayo. Kay naghisgot man ta sa pulong pagampo, paghangyo nga tus Ginoo og giklaro dinhi nga sumala sa kabuton sa Dios. Buti ipasabot, sumala sa gusto sa Dios. In other word, sumala sa pamaagi sa Dios. Unsa may pamaagi sa Dios? Aron dunggon gayud tas Ginoo nga kung magampo kita, sumala gyud sa kabuton, pamaagi sa Dios. Ang gihatag nga assuran kanang kasiguruhan, tubagon gayud tas Ginoo. Inani ang kabubuton sa Dios. Kung nangayo ka, pangita. Kung nangita ka, pangayo kanunay giya sa Dios. Pamalandungi ang giya sa Dios, ang gusto sa Ginoo. Like example, nangayo kag panalangin, pero ang buhat nimo puro makaangin. Hatagan di ka sa Ginoo og panalangin. Kung naaman siguro'y matawag nimong panalangin, pero hinumdumi dili tanang panalangin gikan sa Dios. Basing na ilan ra ka na. Kay ang tinuod nga panalangin sa Dios, mga kaigsunan, makuha nimo na siya pinaagi sa imong pagpangayo, pinaagi sa imong pagpangita, pinaagi sa imong pagpangamuyo, kanang pagpamalandong sa iyang pamaagi. Dunggon gayud ta. Mao man ni giklaro dinhi. Nangayo kag trabaho pero wa ka mang-apply. Nang-apply ka pero wala ka mamalandong kon makapalayo ba ni sa Dios, makapaduol ba ni nimo sa Dios. Kay daghang mga trabaho nga i-introduce kanang imbitaron ka, pero pamalandungi kon makapaduol ba na sa Dios, makapaduol ba na nimo ngadto sa Dios. Pamalandungi kon magamit pa ba ka sa Dios, magamit ba na nimo sa imong pagpangalagad sa Dios. Kay kung dili na gani, dili na gikan sa Dios. Diri sa atong programa, mga kaigsunan, ang pulong mo kinabuhi ko, ang gihisgutan dinhi, mensahe gayud sa Ginoo, dili mensahe sa tao. Muna mo ingon ko nga, gibless ka karon sa Ginoo, kay sa ato karon nga panag-uban, giklaro o gipahinumduman ta sa tin-aw nga klaro nga mensahe gikan sa Ginoo. Kay daghan kayo mga tao, mga kaigsuonan nga nag-ampos Ginoo, spoiled kay inampuan. Kung dili gani ko nimo paminaw, di nagyud ko mo simba. Kung di gani nako, dili gani madawat nako na akong ipangayo, dili nagyud ko mo simba. Di nagko mo trabaho sa buluhaton. Hilas na kaayo og sinultihan. Murag si kinsa na siya nga pingduol sa Ginoo. Ug ayaw tuguti nga inana ang imuhang kinaya. Ayaw tuguti nga inana ang imuhang prinsipyo, ang imong batasan, kay kinsa man kuno ka. Kitang mga tao dapat nagpailob man gani si Jesus Christ, nagpaubos gani siya nga anak siya gikan sa samahan, pinalangga og bugtong siyang anak, unsa pagha kita nga gimarkot lang ta aron mahimo tang katawhan sa Dios. Sumala sa saysay ni Pablo. Dili ta magara-gara nga pagtuoray makaluwas, binuhatan demonyo. Kung nangayo ka og panalangin, klaruha ang imuhang mga buhat kung muhatod ba nimo sa ipanalangin nga imuhang gipangayo. Nangayo kag panalangin, unya masuko ka kung hisgutag ikanapulo. Nangayo kag panalangin, unya wa kay pagtahod sa mga alagad sa Dios, wa kay respeto sa mga nagsangyaw sa pulong sa Dios. Hilas ka ikag tinubagan, hilas ka ikag kinaiya, magsalir ng imuhang pagpangayog panalangin. Mga igsuon, ang kabubuton sa Dios aron dunggon ta, buhaton nato ang ihang pamaagi. Maunay kabubuton. Munang nahimo nako ng kanta, mga kaigsunan, kaning kanta nga
pauswagon. Nakabalo ba ka sa mga saad niya? Saad sa Dios nga kuhaon ta, saad sa Dios nga pauswagon ta, saad sa Dios nga makabaton ta kinabuhing dayon. O niya kinabuhing madagayaon. Tubagon ta tanan sa atong gipangayo. Pero timan ang tanan niyang saad adunay mga pamaagi ang matag usa. Matag saad dunay pamaagi. Ang problema, ang iyang mga pamaagi imo na ba gitun-an? Gitun-an mo na ba? O niya sa dihang nagtuon ka, imo ba ning gibansay? Bot ipasabot imo ba ning gi-apply? Kay igo ra po kang nagtuon, wala nimo buhata. Magsiga na lang ng imong mata. Nagsigi kag pangayo hangtod na imong mata dili na di na mo abot mga kaigsunan. Kung igo ra kang mangayo upan wala nimo bansaya ang pamaagi nga imo nagkatunan. Kung na kay nakatunan sa Biblia mahitungod sa pagpauswag, damor kang maghinatagon, damor kang pauswagon. Nya sige kang pangayo nga pauswagon unya. Speaking about paghatag, mangwinta pa ka, asa naman to kung gihatag? Hilas ra kayo. Mao na nga kung naa may kinaiya ka ana nga mangita ka sa imong gihatag ngadto sa imong simbahan, sunod ayo na paghatag. Ay na paghatag. The word paghatag imo nang gisalig. Ang pulong mangug paghatag ang imong gipaabot ana imong trust, ang imong pagsalig. Ingon din kung gibansay nimo ang mga pamaagi sa Biblia, ingon din ang iyang pamaagi panalanginan gayud ka pirmi. Sunod, kay sa Dios nga paagi magmauswagon gyud ka sige. Unya sunod nga stanza, ayaw pagsunduga, ayaw suhira o pasunduga ang mga taong gatuora. Apan ang mga buhat supak yun sa Biblia. Wala sila mosunod ba? Gustog panalangin apan mga buhat makaangin. Pero mao ni timan Pero ikay magtinarong ang atong Dios malipayon. Magtarong gyud ka sa pagbuhat sa pagsunod sa mga pamagis Ginoo. Ako kuning kantahon before ko mo padayon. Actually kung tigpalamahaw na gyud muhunong lang ko diri. Unsang bersikulo ha tamuhunong uni ato ra nya ning ipadayon. Ako ning kantahon mga kaigsuonan, kining kanta nga akong nahimo diri sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Nya gipasalamatan ako ang Dios nga mga gamit diri sa ato ang main nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko na da ini kompleto na da ini mga kuan kanang para record. Nagtuon ra gyud ko, nagpractice ra gyud ko ani. Ako ning kantahon mga kaigsuonan. Nakabalo ka ba sa mga saad niya? Adunay pamaagi ang matag usa. Nakabalo ba ka sa mga saad niya nga adunay pamaagi ang matag usa? Nakabalo ka ba sa mga saad niya? Adunay pamaagi ang matag usa.
Gitonan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi na sa Biblia? Karon nasayran mo, gibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan gyud ka pirmi kay sa Dios nga paagi, magmauswag yun gyud ka sige. Ayaw pagsunduga mga tao gatuora, apaan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ng buhat makaangin, pero ikay magtinarong ang atong Dios malipayon. Honong na sa pagpakasala, pag-alagad ayon, aron ka padatoon, pag-alagad tarungon, aron ka paoswagon. Kadabalo ka ba sa mga saad niya? Adonay pamaagi ang matag-usa. Gitonan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi na sa Biblia? Karon nasayran mo, gibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan gyud ka pirmi kay sa Dios nga paagi, magmauswag yun gyud ka sige. Ayaw pagsunduga mga tao gatuora, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makaangin, pero ikay magtinarong ang atong Dios malipayon. Honong na sa pagpakasala, pag-alagad tarungon, aron ka padatoon, pag-alagad tarungon, aron ka padatoon. Muna nga mo gini klaro nga mensahe mga kaigsunan kana bitaw na askanta nga pauswagon magyud ka. Pauswagon kas pagpangalagad sa Ginoo. Dili kay pila na kakatuig nangalagad nagtuo, pero ang imuhang kinaiya dili kinaiya ni Kristo. Kinaiya ra gyapon sa demonyo. Kinaiya ra gyapon sa yawa. Una nga dalaygon ang Dios mga kaigsunan. Padayon ta sa pagbasa sa Biblia, ato namang gitong nadunggan ang mga gikinahanglan sa panahon nga mangayo tas Ginoo, sa panahon nga magampo ta sa Dios aron dunggon ta. Nga magampo gid ta sumala sa iyang kaubuton. Dili kay mamugos ta. Unya mamuligi. Nya mo mahayan nato ang Dios. Wa gyud klaro. Magampo ta mga kaigsunan aron ang ato mga sakripisyo pagampo mamunga. Kinahanglan una magampo ta nga dunay pagsalig, dunay kahibalo sa kaubuton sa Dios. Musalig ta sa iyang pamaagi nga kanang iyang pamaagi ato gyung nasiguro nga gikan gyud sa Biblia. Dili kay gikan ra sa tao or gikan ra sa panghuna-una sa tao. Wala ko mga pagdasig kung naa mo'y simbahan, ayaw mo pagsalig nga naa na mo'y simbahan, naa na mo'y pastor, wala na mo'y pagtuki sa Biblia. Ang problema mangyod, daghan karong mga tao nga moangkong Kristohanon, moangkon nga nagtuo, wala na'y panahon sa Biblia kay ang ilang pastor o ilahang leader nagmilagro na.
daghan ng mga milagro mao na to'y basihana nila. Ilang leader propeta, ang ilang leader apostoles, ang ilang leader founder unsa man na diha. Grabe nga mangayo. Maunay usas mga problema kon nagtuo ta Ginoo nga binasihan las milagro. Pero ang gipakita sa Biblia, kung nagtuo ta Ginoo, pinasikad sa mensahe o pulong sa Ginoo nga naa sa Biblia. Munang diri sa atong programa, gidasig gilig-on gyud ta mga kaigsunan sa pag tuon o pagbasa o pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Mao nay rason nganong hatagan kag kaalam nga antigo kang mobasa. Versikulo 15 mga kaigsunan, ato ta sa versikulo 15 kay kuyog man ni sa versikulo 14. Sugod tas balikan nato ning 14, ug makasalig kita sa Dios nga bisag unsay atong pangayoon kaniya sumala sa iyang kaubot-on dunggon gayud kita niya. Ug kay nasayod man kita nga mamati siya kanato, masiguro usab nato nga iya nang gihatag kanato ang ihang gipangayo kaniya. Mao na nga kung naatay pangayoon, magpasalamat ta. Magpasalamat kita. Kanunay nato siyang daygon, kanunay tayong siyang pasidunggan, kanunay to siyang halaran. Kay ang pagpasalamat, ang pagdaig, ang paghalad, usa na siya kabuhi nga kinaiya or batasan o buhing pagtuo nga misalig ta. Kana bitang like example, ang tinuod nga tao nga nagsalig kanang naay gibuhat. Like example, nang-apply ka. Unya aron makasulod gyud ka og trabaho, nisalig gyud ka nga dawaton gyud ka. Nagdala na kag mga requirements, tanan kumpleto na nimo. Unya andam na ka sa trabaho nga imong gi-applyan. Kay makasulod man gyud ka. Buti ipasabot, swito na ka sa trabaho sa imong gi-applyan. Nangayo kag trabaho, nang-apply kag trabaho. Unya wala day kay kalibutan sa imong trabaho. Mao na nga makasalig ta mga kaigsunan ingon dinhi og kay nasayod man kita nga mamati siya kanato, masiguro usab nato nga iyang gihatag kanato ang atong gipangayo kaniya. So sa may buhaton, ingon nga nakasiguro ta nga gihatag sa Ginoo atong gipangayo, magdahig ta sa Dios, musimba ta sa Dios. Bisan kung naa pa kas kalisod, naa makas kawaladon, sugdi ang pagdaig sa Dios, ang pagpasalamat sa Dios, ang paghalad sa Dios. Kaysa dihang makitaan ka sa Dios nga naghimo ka ni ini, ang imuhang gipangayo ug diha sa imong pagtuna kay pagsalig. Di man ang tao nga dunay pagsalig sa Dios, ingon si Isaias, makapadayon sa pagpangalagad sa Dios. Kay bisan kinsa katong magsalig sa Dios, makabaton man siya bag-ong kusog. Kanunay na asay kadasig, doon na siya kaligon. Oras sa mga kaigsunan alas 9 naman, ako rani nga timan andinhi nga niundang ta dirig versikulo 16. Versikulo 16 unya ato rani ipadayon onyang gabi. Kay unyang gabi wala may parte, kagabi wala ko ka live mga kaigsunan kay naa may nag-birthday. Unya kinahanglan man gyud nga makawali ta, makapahinumdum ta sa mga taong gihigugma sa Ginoo, labi na gyud sa adlaw na tawhan sa akong ugangan. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo, sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi. O, salamat kaayo sa Ginoo. Ubasa kog pila ka mga bersikulo diri. Morning to all, love you and God bless. Kika ni Nita Pahang. Kidaghan naman diri ang nagpadalag mensahe. Sinima P. Silvano, maayong buntag pastor. Animo uban sa imuhang pamilya. Salamat kaayo sa Ginoo nga naka-live na pud ka karon. Makapaminaw na pud ko sa pulong sa Ginoo. Kay ka sa husahay di ko kasimba, pero salamat kaayo sa imong live.
Raquel Borden, oy live Monday ay ka pastor. Morning ninyo tanan. Si Estrella Baloran, morning pastor. God bless you more and good health. Amen. Good morning pastor, request kog awit makalangit ayaw buhi ang Ginoo. Kato inyo mga request, ako ra ni nga tagapagtagad og maka-live tas ni uning gabi. Sister Gingging Simpron, good morning pastor. Kumusta og kay Pastora Russell, dalaygon ang Dios sa tanang nagsunod sa programang Pulong mo Kinabuhi ko. So daghan na kayo mga kuan dire, mga mensahe unya lang siguro nako ni mabasag yun ang uban. Kinahanglan nako nga manamilit mga kaigsunan para makapamahaw unya mo ato na pud sa mga buluhaton, ilabi na sa pagtrabaho sa balay alampuanan. Mag-wiring kog diwas kay magsugod na pud kog wiring sa uban. Kay para inig sugod na mo pinising ugma maka kanang plastada na. Ato ta sa pangapagdaig pagpasalamat ngadto sa Dios, magampo ta. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong nga amo karong nadunggan nga nagpahinumdom ka namo sa angay namong ikinabuhi og subayon samtang kami nag-alagad kanimo. Salamat o Dios imong pagpanalangin kanamo nga niya karon. Padayon mo kaming giblas og imo kaming giatiman og gitagbo sa unsa may among gikinahanglan. Padayon mo kaming gitaga og kasiguruhan, pagtuo, kalipay sa pagpadayon sa pagpaabot sa imong mga saad. I declare blessing sa matag usa nga kami matinud-anon, malipayon nga magsunod og magbuhat sa imong mga pulong. Kay nasayod man kami nga ang imong mga saad, ang imong mga mensahe masinatian namo sa diha nga amo ning buhaton og ikinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamo. Panalipdi kami, panguluhi kami, proteksyon og tagbuak kami sa tanan gikinahanglan. Sumala sa imuhang kabubuton. I declare blessing. Jesus name. Amen. Kinahanglan akong manamilit mga kaigsuonan sa ato nga programa. Ani ako ning isit pagpadayon ang ato ang FM station para makapadayon ning tukar ang atong programa sa 101.3 FM station diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyog. Kini inyong nagsuon, Pastor Gideon, maingon usab sa atong programa, ang pulong sa Dios, atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good morning. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdaig, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko,
lukso ko mudagan ko duol kanimo. Ihalad na ang tanan